Sa ngalan, samahan ug sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga iso maginoso kita sa atong mga sala romandan kita alas sa pagsuol sa tuwing misa. Nga ato pasolo ko sa pangilin sa unang martir nga Subuanon, San Pedro kalungsod. Ikaw nagipadala aron pagkayo sa mga mahinulsulod. Ginoo, Ginoo, kahaloy kami. Ikaw nga gipadala ang pagtawag sa mga makasasala. Kristo, Kristo, kahaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa samahan, aron pagpangama alang ka na mo. Ginoo, Ginoo, kahaloy Kaluyaw na kita ha Diyos, kung makagagaw katanan, pasilon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos, neto sa lahang. Ugadait sa iyang mga tao, inisayot na Inong Diyos, langit nung hari, Diyos samahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, ungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak samahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Ikaw nagalingkod sa samahan. Gawat na ang among kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo, uban sa Espiritu
Santo, diha say maya sa Diyos Amahan. Amen. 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 Magampo kita. Diyos katunhay og makagagawom sa tanan. Imong gihimo nga matinud-anon sa San Pedro kalungsod sa pagsangyaw sa ebanghelyo nga hangtod sa pahula siyang dugo. Pinaagi sa iyang mga pahanungdan ug pangama. Itugot nga magmalig-on usab kami diya sa pagtuo aron makalahutay hangtod sa kamatayon. Kini ang magipangayo pinaay sa among Ginoong Kristo mga Kubibari ba kanimo diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Sirach. Nagpasalamat ako kanimo, o Ginoo ug Hari. Nagadayeg ako kanimo, ingon na akong Dios ug manunubos. Nagpasalamat ako kanimo, kay gitabangan ako nimo, ug imo akong gipanalipdan. Giluwas mo ako sa kamatayon, sa makuyaw nga mga bakak ug mga pasangil. Kitabangan mo ako, diha nga walay lain nga motabang. Diha sa imong dakong kaluoy, giluwas mo ako sa daghang mga kalisdanan nga akong naagian. Gikan sa pagdumot sa akong mga kaaway, nga buot mo tapos sa akong kinabuhi. Sa pagkalumos diha sa madat-ugon nga aso, nga nagautbo gikan sa mga kalayo, nga dili ako maoy nagduslit. Sa kamatayon mismo, sa daotang pasangil nga gitaho ngadto sa hari. Makausa, gidala ko atubangan sa kamatayon, ang mga kaaway nga naglibot kanako sa tanang dapit. Nangita ako og tawo nga makatabang kanako, apan wala diyutoy bisan usa. Apan unya, o Ginoo, nahinumdum ako unsa ikaw ka maluluy-on, ug unsa ang imong nahimo sa nangaging nga mga panahon. Nahinumdum ako nga giluwas mo sila, nga nagasalig kanimo, nga gipalingkawas mo sila sa ilang mga kaaway. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Giluwas ako sa Ginoo, sa tanan kong gikahadlukan. Giluwas ako sa Ginoo, sa tanan kong gikahadlukan. Daigon ko ang Ginoo sa kanang panahon, ang iyang pagdaig maniya kanunay sa akong bakbak. Pahimayaa ang akong kalang diha sa Ginoo, ang mapaubsanon makadungog kanako og malipay. Giluwas ako sa Ginoo, sa tanan kong gikahadlukan. Himayaa ang Ginoo uban kanako, magamahan kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo
ug itubag ako niya, ug giluwas ako niya sa tanan kong gikahadlukan. Giluwas ako sa Ginoo sa tanan kong gikahadlukan. Paglaom kamos kaniya, aron mo sanag kamo sa kasariya, ug ang inyong mga nawo dili manglipaghong sa kaulan, sa pagsangpit sa nasakit nga tawo, namati ang Ginoo, ug iliwas siya sa tanan niyang kagul-anan. Giluwas ako sa Ginoo sa tanan kong gikahadlukan. Ang anghel sa Ginoo nagalibot kanila nga mahadlokon kaniya, ug nagapalingkawas kanila. Tagamtama ug tanawa, unsa ka maayo ang Ginoo. Bulahan ang tawo nga nagadangop kaniya. Giluwas ako sa Ginoo sa tanan kong gikahadlukan. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Hinumdumi si Jesucristo nga gibanhaw nga kaliwat ni David, sumala sa maayong balita nga akong giwali. Nagantos ako og gigapos gani og kadina sama sa usa ka kriminal, tungod kay nagwali man ako sa maayong balita. Apan ang pulong sa Dios dili ginapos. Busa giantos ko ang tanan tungod sa piniling katawhan sa Dios, aron makabaton usab sila sa kaluwasan nga anaa kang Kristo Jesus, inubanan sa himayang dayon. Matuod gayud ang giingon, kun namatay kita uban kaniya, mabanhaw usab kita uban kaniya. Kun mulahutay kita, maghari usab kita uban kaniya. Kun ilimod ta siya, ilimod usab kita niya. Kun kita dili magmatinumanon, magpabilin siyang matinumanon, kay matinud-anon man siya. Apan gisunod mo ang akong gitudlo, ang akong kagawian, ang tumong ko sa kinabuhi, ang akong pagtuo, pagpailog, paghigugma, pagkamainantoson, sa mga paglutos o mga pagantos nga nahiaguman ko. Nasayod ka sa tanang nahitabo kanako dito sa Antioquia, sa Iconio, sa Listra, ang makalilisang mga paglutos nga akong giantos. Apan giluwas ako sa Ginoo niining tanan. Ang tanan nga nagtinguha sa pagkinabuhi nga Dios nun, diha kang Kristo Jesus, lutuson gayod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, kung may buot usunod ka nako, kinahanglan nga magdumili sa iyang kaugalingon. Magpasang siyang krus sa tanang adlaw, umusunod ka nako. Kaya ang buot magluwas siyang kinabuhi kawad na hinuon ini. Aba ng kawadan siyang kinabuhi tungod ka nako, magluwas sini. Doon na ba'y makuha ang tao kung may antibok kalibutan, apan mawala ang iyang kinabuhi, wala gayon. Kung akong pagturunan ikaulaw sa usak ka tao, siya usab ikaulaw unya sa anang tao, siyang pagpalik, siyang himaya. O sa himaya samahan o sa balaang mga anghel. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang labing suod nga paagi o duol nga paagi sa pagkasantos mao kini. Mano sa Kristiyanos magpakamatay o itugya iyang kinabuhi aron sa paglaban, pagsagyos ni Kristo o sa iyang mayong balita. Ingon diyan namin so paagi nga suod na kayo. Ang imong paagi nga nagkamasantos, ingon yan namin so unsa man si San Pedro kalungsod, wala mahadlok. Iyang gidawat ang kasakit o gani nagula sa dugo aron paglaban o pagsangis may balita ang Kristo o sa Kamesiyas manuluwas kanato ika sa sala o sa kaulipnan sa yawa. Kaya sa pagkatinuod, ang atong mortal na kaaway, mauman ang sala o ang yawa. Kung ang tao dili pa makasala, linaw yung kasikasing unahuna, way gubot. Kung wala pa mapada sa kulhog sa yawa, ang tao, linaw, way gubot yung kinabuhi. Muna karon. Hangtong karon na ang yawa na ning kamot na tintalon ang iyang mga katawang sa Diyos para biya kaniya. Ang uban na dagyod kay nahaylo sa kasilaw sa bulawan. Nahaylo sa kamadanihon sa gahum, politikanhon, kalibutanon. Nahaylo sa kasilaw sa katigayunan. Muni, usan ni, nagamit siya, huwag labaw sa tanan. Ang pag-ambisyon sa tao na may sama sa Diyos. Muni, hangtong karon panahon na nagyapon ng ambisyon na ni Satanas o sa iyang mga minions ang magpaka-Diyos. Ingon ang ambisyon ng tao, gusto siyang may sama sa Diyos aron wala na makabadlong sa iyang buhaton, wala na may konsensya, wala balaw sa kiniyahan, wala balaw sa Diyos nga makabadlong, makapatuya sa suling. Muna karon ang yawa yang gihimo ang mga hunahuna sa mga balaod, leaders sa nasod, ang pagpataas kayo, paghatag talasaon o hugot kapag tagad sa lawas sa tawhanong kagawasan o katungod. Muli, nagpalabi ang pagpasibaw sa tawhanong katungod o kagawasan. Nabisaon sa libuhat o tao, bisa nakalapas sa balaod sa konsensya. Bisa nakalapas sa balaod sa kinihan o bisa nakalapas sa balaod sa Diyos. Muli karon ang problema. Ilibas sukuha samahan. Unta ang kalibutan. Bila mga Katoliko, mga tinuan, unta sila pagtuhugot, kumusa sa Diyos. Pero sa hitabo, at musalig pas magahom
salig pas bahandi, salig pas ilang katigayunan. Muni karon ang Diyos nagkalayo sa kasing-kasing sa katawhan. Labi sa kabatanon, nga gipagad. Hatag ang pagtagad, ang kalingawan, ang pagtabaw sa tawhan ng kahinam o kailigon. Muni kitagaan karon. Ang pagsimba, ang pag-ampo, gihimo lang pagkapin. Pagtagaig, pagtagad, patagad ang pagtagbaw sa ulas ng kaibog o kahina. Muni, karon ang tao. May labihan kang ila sa kasing-kasing, ang itagaag akong patagad, ang salapi, ang gahom, katigayunan. Gani, tungod niini, ang taon na himong hangun o hakog. Utiman nagsulti sa San Pablo, ang kahakog o kakadao, mo kani ang paagi pagsimbag Dios, Dios. Colosas 3:5, Episo 5:5. Amen. Manindog palihog. Sa atong pagdawat sa gasa sa pagtuo, atong pagsadya sa pag-ambit nato uban ka San Pedro karungsod niya ng pagtuo ngayang gibuktian siyang dugo ipunting ta ang atong mga nuhuna o mga pagampo alang sa mga nanginahanglan sa tanang katawhan magtutuo man o dili masaligon kita magampo sa Dios paingon mapuangurong amahan dunggang amo pagampo. Mapuangurong amahan, lungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan, diha sa iyang linangkob nga pagsaksi kang Kristo, magkayusa siyang walay ko kahadlo, nga pagpakita ngadto sa kalibutan, sa mayong balita sa kagawasan, gikan sa sala ug sa kamatayon, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong amahan, dunggang among pagampo. Nga ang mga punuan sa kalibutan, malamdagan sa pagtinguha, dili sa gahom, kundili sa matag kahigayunan, sa pag-alagad, sa mga huyang o sa mga dinaog-daog, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong amahan, dunggang among pagampo. Alang sa simbahan nga nahilom tungod sa mga paglutos nga ilang sa ilang pagtuo makaamgo kanila nga sa magliso sa mustasa mutubo og mulambo kini diha sa hilom magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong amahan, dunggang among pagampo. Hinumduman nato sila nga gisakit ginamit ang dili makatawhanong himan, ang mga biktima o ang mga dinaog-daog, nga iuli sa sakuban ang espada ug maalim na ang mga samad sa kasilag, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong amahan, dunggang among pagampo. Hinumduman usab nato sila nga ang bibati nga walay bili, ang pagpakabuhi o ang pagpanlimbasog, nga ang silaw sa kahayag ni Kristo magdanag sa ilang kadulom ug magdilaab kanila aron magmahigugmaon ang mga mamugnaon magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong amahan, dunggang among pagampo. Pangayoon ta sa Dios sa iyang panalanginan ug lamdangan ang tanang kahugpungan og sila nga naningkamot sa epektibong pagpatunhay sa mga tawhanong katungod o sa dignidad sa banay, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong amahan, dunggang among pagampo. Alang sa tanang mga katikista nga madasig sila sa kasibot ni San Pedro kalungsod diha sa pagpaambit sa pagtuo bisan pa man hangtod sa pag-ula sa iyang dugo, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong amahan, dunggang among pagampo. Ginoo nga among Dios,
ang kinabuhi sa mga santos nagdasi kanamo, udugang pagpaningkamon sa pagalagad sa imong katawhan. Magbabangahon unta sa mga maayong buhat ang among kinabuhi. Kina ni Kristo, among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kapanggihatangon, nanawat na o kini among gihalan, ang panupinong abot sa yutan. Ginasa kamot sa mga tao, mahimo kini kalandon sa kalagalanganan mo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos sangkot sa katuran. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos sangkot sa katuran. Mga igsoon, pag-aampo kamo arong kining ato sa kapisyo, dawa tunong taha Diyos ang amahan, Dawa tunta sa makagagahom Ginoo sa ang nga sakripisyo tanan. gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya siyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ang mga gasa nga among gihalad sa anuman San Pedro nga imong martir, makapaymo unta kanimo, pinay kaniya ang maong mga gasa, makalipa unta kanimo sama nga gikahimutan mo ang pagpatulo niya siyang dugo tungod kanimo. Kini among ipangapi ni Kristo among Ginoo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo, Bayaw niya mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong, Santos nga amahan Diyos katunay o makagagahom sa tanan. Angay o matarong gayod na magpasalamat kami kanino. Kanuna sa tanang dapit, kay sa ibong santos nga martir, San Pedro kanungsod sa pasunod sa panainan ni Kristo, mihala sa kinabuhi aron sa paghimaya sa imong ngalan. Kaya kamatayan nagpadayag sa imong gahom, nga nagalig-on sa among tahanon na kahuyang. Imong ipili ka to mga huyang, o imo silang gilig-on, aron maimo silang imong mga saksi, tinaag ni Jesucristo among Ginoo. Ubusawan sa mga anghel mga santo sa langit. Nagasagan kami sa iyang himaya doon sa malihunong nga pag-awi. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahit taasan. Daigod ang nagangani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahit taasan. Santo ikaw, Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu,
aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimok ni alang kanam nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuasong pan. Pasalamat kanimo. Nipika sumihatag niini ngadto sa mga tinunan ug miingon dawata kini ninyo ang tanan ug kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sasama ang paagi tapos ang panihapon bikuwas sa kalis. Ipasalamat na yung pag-usap. Nihatag niini ngadto sa mga tinunan ug ingon dawata kini o Panginom ka mga tanan gikan niini kay kini mong kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug ala sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kana. Kini ang misteryo sa pag-uong. Si Kristo namatay, si Kristo napanaw, si Kristo balikani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahala kami kaniya mahaning paan sa kanabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga angayan nga mga tubang o mga lagay kanimo himuha kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinundami ginawa mo si mahatibog kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diya sa gugma o ba ni Leo 14 among Santo Papa Alberto among Arsobispo yung magkaabang nga obispo sa tanang mga pare. Hindi mga anak ngayon mong itawagan na kanimo ikaning labi na katong wala hinganli katong mga nahikalimtan katong way nag-ampo alang kani yung mga tanang labi itong biktimas dinog aksidente o katalagman ginama kanya kinama sa pagpasaga sa tao sa bunya na mata ni Kristo banaw ta sila uban kaniya dadaa silang tanan sa pasudong sa kahayag sa imo naw kaluy kami tanan labi na tundo na special intention na pahanungdan ning santos nga misa karon. Himuha kami angayan nga makaambay sa kinabuhin tunhay. Uban ni Maria, ang inahan ng ulahan sa San Jose, ang bana. Uban sa mga apostolis, sa mga martyrs. Uban ni San Pedro, kalungsod. San Martin de Porres, tanang mga santos o mga santas. Na nakatuman sa mga kabutan na taas sa katuwigan. Uban kanila may kawaday, kung nag-aami ko nga himayaon, pinani sa Kristo. Imo nga na. Pinay kaniya, ban kaniya diha, kaniya. Yatagan na kaniya makagaw nga mahan. Diha sa kiusa sa Espiritu Santo. Ang tanan o himay hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Para mag-aampo kita ngadto sa mahatong awiton ng mga pulong. Itulo ka nato sa atong manunubo. Ama namong anak sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinis sayo ta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagadlaw, yatag ka namo karong adlaw,
ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalagan namo, ug dili mo kami tugian sa panulay. Inunualawasak kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngayo kami luwason sa tanang dautan. Katahi kami sa kalinaw ni ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay hasalag, mahiliw sa tanang kasamo. Sa tanang paawat kami nga malaamon sa balik na si Kristo manunod. Kayo mo man naging harian ang gahumog ang imaya hangtod sa kangturan. Ginoo si Kristo nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kanina biliw kaniya, kanina ihataw ko ninyo. Ito na nga mga sala, kunin pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kaubutatay. Kami sa imong kanina kahiusa. Ikaw boy hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kunay maanaa kanimo. Manausap kanimo. Pakitan timan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mga kordero ha Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo diya pa ay makalawat kanimo, apani pamulong lamang, mamaayo. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kining misteryo nga among gikalawat. Magahata kung takanamo ni atong kaligon sa kalag. Kabidase ka San Pedro kalungsod imong martir. Sa pagpabilin nga matinumano ni mong alagad. O sa pagkamananaog diya sa kasakit. Kini among ipangayo ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Manalay kaninyo ang Diyos, makagawa mo tanan. Ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ikahalad na misa dad aninyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.